Luuyas kung kasagingan. Sukad niya tulog kong bagyo ni Agi. Sus! Nga los-los ng Agi. Ah, paita sa ni saging nga. Taas pa mangyapon. Di na abot. Mangita na kong bubo. Maluya ko ani wa ko Agi mahimo. Langga ron dito. Niligo na ron. Ari ta bubo. Di ara. Kini. Mo na ibawat kay nako hinloan. Paita yung sagingana wa na gyud. Naupaw nagmaayo. Tungod sa bagyong Odette. Ah, bagyong Agaton. Gitiwasan pa gyud sa iyang nagsunod. Pangting mga ngigang mga bagyo ha. Kita. Wa na masuwa ako ang langga aron dito. Wa na lungag saging. Sige na siya gatilaw budbud. Lain na bang budbura kay Koyot? Paitan na buhi ah. Huh. Jesus! Grabe, pasalamat sa katong bagyo nga nangagi oy kay kung di pa tungod atong mga bagyuha nga sunod-sunod si Udit, si Agaton, si Basyang, wa pa ko kauyab og lami ron. Sus, salamat kay atong nangabot kay pag-abot nila naka-chicks ko lamion, gwapa, taas og buhok, dako og ah! Basta kitaan na alam ko amigo makita ro ipanghambog dito nako ang bayhana jud kisus. Grabe ko mupangos lang ganig maayo. Tagbaw jud ka. Sus. Sang. Oh, akom ni amigo eh. Pastila naglimpyo-limpyo pa na yang sagingan oh. Unsa naman saginganan niya naigos bagyo na nga luslos naman nagmaayo. Luya. Gambak-ambak in taon. Mano ang taon ni nagdaghagdan ay. Now, tungod sa sigig buwan og init ba na nalaos ang buhok. Ako ni dulon kay ako ning kini gara sa kini ako sa ning hambugan sa akong uyab gwapa sa kini. Hey, baby. Bay! Oh, bay! Unsan sige panghinlo anay mong saging nga way way bunga-bunga. Tural bay kay nagian man ni sa bagyo niya. Nasaag man lagi ka diri sa akong kasa. Ha, sige kay naagin natural na saag nga nakit-an tiga pag-agin ako dito. Ay sig buwan og init oy tan-awa na mo buhok na laos. Samot ka na, samot ka katiguang way. Di na ka Sus, di bali nga tiguang bay kay karon sa panahon na bisig tiguang ka basta naa na kay kasab. Dali ra kay pasugton mga babae. Tan-awa ko ron di ba? Naminyo kog batanon. Ha! Bakit ko na lami kayo nga tag-as og buhok. Patig lami ang lawas bay niya napay napay dughan nga. Ah. Pila ka labis. Mao bitan kugi ko ani bay bisig salin lang ni atong udit og ni Mao din naka mao din kugihan kay ba pero wa wa na sa kong nauyabay. Yamat. Batanon sad bay, batanon. Kanang mga DC-DC pa ba? So, Nya. pinakauyab sa di ka bay. Kauyab uy. Pasalamat gani ko atong bagyo bay nga ning agi to kay pati may limang ka bay akong uyab bay. Akong sige pa nang pamisita atong udit. Oh. Pero pag aron bagyong basyang bag atong agato nya basyang Oh. adto gisugot nako bay. Nya timing kay pag pamisita nako nya katong basyang biya. Kusog kay hangin. Tinuod yun na bay. Paghangin bay pak. Nga palid ang drape. Oh. Aso didto nako bay gibugha. Grabe lami abi Bugha, oh. Limang kabay nga. Sus lamiar pa ako kung uya bay. Wa di kamahayan lagi bay. Sexy kay bay. Dako. Sus, Pigili ay. Ana kay ba? Sus nya. Kinis kay ba ba? Amag kay sus. Gikan nag-skating bay. Oh. Para gandaganon na ni ba? Lami. Asa man na dapita imong uya bay? Gusto ka makita bay? Gusto lagi Ano? na ko bay kay Kuyugon ti ka na. Ha? Nya. Wa wa biyain nimo sagingan re. Sus, tuom ka Di na. kani katkaton og pareha na kog naong bay. Ah, dili na ini ini ini. Nahadlok na to pagkita nimo tong pareha mong naong naga na to. Kaya kita silang Atay mo leader. macha ukok nimo bay. Dala balik ko asa man na dapita imong uyab day. Ah, dito ato unahan ba? Ah. Dili dili ato unahan. Ah, sige, sige. Kuyugon ti ka. Na, na, na. Kini na. Ya sa asa man gid ta paingon na ni bay. Atong balay sa uyaban. Ang nga padung man ni sa muang balay bay. No, ang kadi ay inyong balay mura magtuar to dito. Tuwa dito. Bag-o pa ming namalhin. Sure di ay. Kaya asa man gid ni dapita balay sa mong uya bay. Kana dia ba? Kana dia da. Kana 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 ma kana dia dia. Kana. Ay, ang buag balay. Tay ato na na. Muam balay. Sure di ay. Napatay si Bibi ni Bali. Dukangan guro ni ay. Hala, patay sila mo ga. Ano nagkuyog mo ni silang duha? B! Ga! Ga! Tanawa. Ako lagi nga asawa, ingnan di ka. Mao ni ako nga asawa, ingna. Ga. Nga ako nga asawa. Asawa ko niya, be. Pagtawa. Magtarong. Ingna be nga. Uyab ti ka. Uyab na ko siya, ga. Wa mo kay klaro mo dai maglumpong ka. Ako yung kaunan mo dugay ra ta nagminyo. Ako mo tagiya ni. Ga! Be! Be! Ga! Ayaw! Ayaw! Ako yung tagiya. Be, ga!